everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Drako. Diyos ko! Ginoo ko! Dili ka nga si Eliakim manibalik. Huwag ipusil siya sa mga armado mga tao nga naa sa gawas nagbantay. Diyos ko! Eliakim! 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 Oh, nahuno na ang mga buto-buto sa armas. Diyos ko! Ila naghang ipatay si Eliakim. Patay na nga siya! Di na ko gusto mo patay pagtao. Dili na. Kinatapos na akong panahon sa pagkadautan. Pero kaya ko kamo pamiangan aron dili ka mo makahibog kadaot ning ako karong lawas. Oh. Posible nga doon ay nagtago na nadapita. Maghinay ko sa mga liyok. Oh. May nahagbo nga putaw diya sa may tangki sa tubig si Babaw. May itiyan ako. Kunain sila. Daguyapan sila. Human ako gibuang ang ilang ugos ug kayo. Daguyapan sila human ako gipakong. Naiko ko. Natutan ko sa pala. Isa ato pa. Doon na ako'y kamatayon. May kamatayon ako. Diyos ko, malaway ka. Wala ko laing kilauman nga magkatabang panako. Aron ko maluwas ting ako karong kahimtangan. Pero ko, pinapagpapila ka mga buto sa akin. Nga ako nabati. Nga sa ato pa. Wapay daw tanahita mo kang Eliakim. Diyos ko, malaway ka. Ilikay ang taon siya. Naguyapan siya. Human ako bunali din yung tubo. Di ako napulitan. Baldado na kiti siya. Sama sa laing tuha pa niya ka mga kaubanan. Nga akong gibali-balian. Wala yung pagabili sakit. Mas labing maayo. Musibat ang laing tuha ka mga kons. Nanian ini dapita. Julia! Julia! Salamat! Salamat, nawasti ka! Baliwa kining nahiagaw man akong samad na agis pinasilan. Ang importante nga naluwas ka. Sa baranday ka? Wali kaso. Ganit nalipay ko. Ganian na samad ko. Human may gos pagpusilila. Nagpasabot lang kini. Nga doon na gina iko'y kamatayon. Ingon. Dadon ka. Ngadto sa luwas nga dapit. Pero nabalaka ko nimo. Tingali ko sa mahitabo kanimo Eliakim. Ang posibleng nangatan mo sa mga kamot ni Virgilio Vinoperte. Mauya akong ikikabalakan. Huwag kaso na ako. Ano to dati ni mo? Baling dali-dali naglakaw man. Nangasaba masing kasulti cellphone. Ambot, huwag ko mahibaw. Nagduda na hinaon ko. Nga ilang plano kini ni Brenda Garces. Uy, unsalan? Iato talaga sa inyo. Kaya ko, ipadayon na kang pagpangita kang Judy. Manubag na ko sila si Tati o si Brenda. Kung tinuod magani ang akong pagduda.
nakatawo na akong prinsip karon. Balik yun. Kinsa gitong tauhan na nga ni kuha niya. Ano po siya kapatakag kuyo-kuya o wala na si kaila? Dili tagin mo pasayloon. Oras nga akong masayran ang kamatuoran. Nga inyong sinabutan ng Daddy Virgilio ang planong pagdagit ni Judea Brenagrases. Hello, Mr. Anito Benafuerte? Unsay imong gibuhat kang Judea? Hain mo siya, dada. Nayabag ka na? Bistado ka na, Brenagrases. Ayaw na ng pagnigan. Napataka ka nila pamasangil, Ranito. Oy, halade ay inday. Unya siyalan may imuhang buhaton. Ha! Andam ko siyang atubawon. Bisag asa pa kami mag-abot. Kapanalipdan ko lang ang akong katungod nga iyang gipasanginlan. Inday Brina. Kinahanglan nga akong masayran ang kamatuoran. Kinagduda ko. Nga plano binuhatan kinintanan ni Mr. Virgilio Benafuerte. Siyalay nga. Celia Kim, gusto ko siya ikasulti. Uy, ka nga naman, inday. Sabay imuhang tuyo kag kalanon. Sao man nimo ang driver ni Mr. Virgilio Benafuerte nga mao si kalanon, ha? Inday Brina. Sa tanaw ko nimo, kabisado mo kaayo kinidapita. Oh, kabisado ko ginidapita. Bisan pa man og dako na kay kausaban. Buki na kining dapita. Og dinhi, luwas kagikan sa nagtinguhan ni daotan. Pero nabalaka ko ni anang imong samad. Tingalig maunsa ka ana. Wa kay angin kablakan. Ako na ning gitambalan og mga dahon-dahon. Unya siguro ka nga way lead sa balang nga nahipili na anak. Siguro kung wa. Tapsing lagi ning Samara. Abi nimo Eliakim. Uwa ko damaning kalit kaayong pag-abot mo sa akong kinabuhi. Tungod nimo, gikadlukan ko na ang kamatayon. Eliakim. Kutob sa kumahimo, panalipdan dagit ka. Way si bisan kinsa nga tugutan ko nga mupasakit nimo. Salamat. Wa gyud ay masayop ang akong kasing-kasing. Nya ikaw ang piliun ining mahalon. Kay angayan ka sa akong pakikugma. Di ka na dinhi. Dinhi sa akong kasing-kasing. Ikaw sab. Ni aga na sab dinhi sa akong kasing-kasing. Gitugutan ko man nga higugmaon ko ug mahalon ni Ranito Benafuerte. Pero diha ra ko to. Wa kini niya mapanag-iya. Kay bisan kamay, wa man ako siya mahala. Ug wa ko gud siya higugmaan. Dako ang akong pasalamat. Di sa atong panagkaila. Hangtod ni higayona. Ako mo ipalarang nakaangkon sa importanteng luna diya sa imong kasing-kasing. Imo ko, Eliakim. Imo ang tanan ka nako. Lawas. O kalag. Judea, ihatag ko nimo ang akong gugma o respeto. Salamat kay Lia ni Pauli ka na subay. Gusto na ko mahibaw. Kung siya gimatuod, Daddy. Usay buot ni mong ipasabot, Ronito? Unsay angay na kumasayran, Dan. Mahitungod din kalit kayong paggawa ni Judea Florante. Oh, simple. Nga dili siya alang ka nimo. Og si Brina, siya maghihapon imong ipamugos, dili ba? Mistil ko ba ka nang isulti pag-usab? Ha? Hasta ka pila ka na babalik-balik yung sulti ni Ana? Sige, pagutana! Daddy, Oh, si Brina Garces, maoy alang ka nimo. Wa paghihapon mausab ang akong baruganan mahitungod yan ang puntuhan. no. Yes! Og mabalik ka na igong rason? Aron inyong ipadagit ni Brina si Judea? Oh, Ranito, usa ko ka na pagkasulti ha? Naliso na ba ka ng tornilyo sa mga o? Ha? Tinaw pa kini akong panghunahuna, Daddy. Ambot na ka niyong duha ni Brina Garces. Hello!
kay batasan. Heh! Ano dili ka magsad susi kung hain usab karon sa Eliakim? Unsa? Celia Kim? Nawasap? Oh, og nagduda kong milayas. Kay wa naman sa servants quarter ang iyang dakong bag nga sudlanan sa mabiste. Nagsulti ka ba sa tinuod? Yes, iha. Saan ko nag-ingon kanimo? Wa ko'y hunong sa pagpangitaw pagi. Aron kamugyon sila nito, mao ang magkadayo. Kung mao ka na, Tito Virgilio, may paruhan pang mahibalik ang kanhi kung tinagdan diha kanimo. Oh, iha. Atong ipalakaw. Nga gitaba ni Antong Eliakim ang hinigugmang maluibon kunuhay ni Ranito. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.